Tugilano ni si Sinando Semblante. Nagsunod ang among mga anak nga lalaki. Gusto na mo magtiayon nga nasa may anak nga babay. Busa ako misis ni sayaw sa sinulog isip halad nga mga anak may babay. Salamat ni Senior Santo Niño, iya may hatagan og anak nga babay. Nitubo siya nga himsog og maanyag bisan sa among kakabos. Nakahuman siya sa kolehiyo. Nakahuman siya ng abogasiya. Take 1 siya sa bar exam. Sa iyang pagtrabaho, nasuod siya sa Philippine National Police. Gipa-eskwela siya sa gobyerno sa Pilipinas dito sa Australia, ipakuha siyang international law. Siya ra karon ang bugtong international lawyer sa Philippine National Police. Bago lang siyang niduaw ni Senior Santo Niño. Pero sa adlaw nga pobalik na siya sa Camp Crame, nadawat ang mensahe sa Police Regional Office din sa Sandal, Visayas na ari na siya ma-assign sa PRO7. Dugay na kayo nila mong giampo ni Senior Santo Niño na ari na siya madestino sa Subo. Police Major ang akong anak nga babae.